Sausa ka Kung makita pa ako sa maplastaran. Kumusta ka ninyong tanan nga makakatabo kinabuhi nining akong suwatampo? Labi na sa libo-kalibong ti paminaw nining sikat nag-ayong handunganon sa usa ka awit. Ako si Liza. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung pwede na, kung pwede pa. Pwede na o kung pwede pa. Kung pwede na kung pwede pa. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ang napala siyang kaagi karon magkaning sa kababay nga taga Laray, Inayawan, Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Liza. Cool off? Nag-cool off ka na ako? Yes. Pero, kaya nga naman. May naubsan ka ba na ako? Manasukan ka ba na ako? Sultihi ko. Ambot. Ambot. Si ambot. May mo ng ambot lang, Lisa? Please. Sabda lang una ko. Sa matikas pagsabot. Kung ingon ni ini nga mismo ako, naglibog ko kung unsay akong sahat ni mo. Nag-cool off naman ako. Basta lang. Basta lang. Basta lang. Engage na yung unta. Basta lang. Lisa, saba. Lisa, Lisa, kanitang. Pagsuti mo na ka. Lisa. Sorry. Lisa. Sorry. Hoy, Domingo karon Lisa. Wa ka pa man lagi mag-ilis. Unsa man day mong rasa mo simba si Allen, ha? Dili mi magkuyog sa pagpanimba karon, ma. Milagro. Kay nga naman ko no. For a change lang, good. Musimba ko nga ako lang unang usa. Dili ba interesting? Iyo na pa, ha? Nag-away ba mo si Allen? Wa man, ma. Wa mi mag-away. Nakig-call off lang ko niya. Mao lang na. Kontento ka na ba sa akong tubag, ma? Kay nga naman. Unsa may problema ninyo? Engage na hinuon mo? Abi ko magpaingon na gid kamos kami niyoon. Ma, cool off ra mi. Wa mi magbuwag. Nagkinahanglan lang ko og space. Gusto kong ipaniguro sa akong kaugalingon nga ready na ba gyud ko to settle down. Imposible ka mabayhana ka. Imposible ka. Ay, kaluoy yung taon ni Allen. Naluoy kay kong Allen ng imong gibuhat. Mas labaw ko mahimo makaluluoy kung magpakasal man gyud gani ko kang Allen. Nga dili pa gyud ay tibuok ang akong desisyon. Then mga kaunta mo dapat siyang proposal. Late realization. That's it. Kisag pa ko nimo. Tungkol kay wa ko malipay sa imong gibuhat. Sa marang imong giduwa-duwaan ang pagbati ni Allen. Kung unsa may mahimong outcome ning imong gibuhat, usapa unya ha. Usapa unya. Ma. Hey. Mahubog ka kanina. Mas gusto kong mahubog. Cheers, Lloyd. Mga friends, kabatid mo? Gusto kong mahubog. Andam ka namang duyugan, day. What our friends are for, di ba? Cheers. Gusto kong mahubog. Nalimot ko makadiyot sa libutan. Lloyd, tayo. Nalimot sila magkasabot na ako. Yoho ng kamel. Si Mama, si Papa. Ang kamel, yo. Lagot sila sa aking buhat nga nag-call off ko ni Allen. Tagal, Lloyd. Sa pagkakaroon lang na. This morning, Mabuti higayon nga magkasabot sa tita o tito. Kung anong imong gibuhat. Okay. Mahal pa ba ni mo si Alin? Oo. Mahal ko siya. Mahal ko pa siya.
Babaeng ko. Ginoo ko. Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Sige, buhatin mo na ako! Ano mo nagsama ng may mga sapot? Amot! Managsamat ang buga. Walang mahibaw sa sunod nga nahitabo. Salbahis ka! Ibang ipahimon sa lang akong kahubog! Ibang kong ipanamas-tamasan! Gaga ka. Huwag ka nag-anan. Tungkol kay ikaw mismo mimiento sa bahay ni Bart. Nakikinom ka niya. Ug dili ka na minor de edad. Iya kong gilugos pa! Iya kong gilugos! Bot lang ni mo, Lisa. Bot lang. Hanagan may nag-inom. Muna katapusan akong nahibawan. Ako, ang among mga barkada. Kasama nang ibaligya kasi imo mga barkada. Ibiyahan ka ng inusara sa bahay ni Bart. Ginoo ko pa. Kamakauuaw ni Ine. Si Allen, usa naman na yung ikasulti rin nakita mo na ako ron. Usa naman lang. Allen, salamat na nakikatubang ka na ako. Nasayod ka ba? Kung unsa kasakit alang ako ang naitabo nimo. Allen, Sobra ti kang giapingan. Tungod kay gusto kong dadun ti ka sa altar sa kaminyuon nga usap ka putli. dili ko tuyo ang nahitabo. Dili na ko tuyo ang mahitabo kanto. Di amang amungan ko ni Bart. Iyang ipahipod siya nga akong kahubog. Wa mo na ba day ako mana? Mahal. Mahal ko ba ikaw, Alan? Tingalig ako mo ang mangutanan ni Mana. Kung mahal pa ba ko nimo? Mahal ko pagyapon ikaw. Kung mahal na, andam ka pa bang matawat ako? Kung pwede na. Anak, kung pwede pa unta. O sibot ni mong ipasabot. Mahal ko kayo ikaw, Lisa. Nasa iyon ang Diyos. Kung unsa di ka kamahal. Pero Pero unsa? maglisod ako sa pagdawat nimo. Dili na ako madawat nga. Nga may laing lalaki na nga nakahilabot nimo. Una pa na ako. Ano po mga mahan sa imong gisabak? Dagang salamat na lang, Bart. Mubarog kong mag-inusaran ining akong kahintang. Ako maning tinuyuan. Dili ko gusto mapugos lang ta sa pagpakasal sa usag-usa. Tungod kay nagsapak na ko. Nagasiguro ka? Mahimong daghan ko na himong sayop na desisyon. O dili na ko gustong dungagan pa og lain na usab nga pagpakasayop. Kung makita pa tayo sa kung sama na ko mingawan ka sa atong gugma makulat ko Murag ko po ang naman ko na una. Bad karma ang nahitabo ka na ako. Tungod sa akong gibuhat ang aling. Mahal ko itong takaayo siya. Apan kiniliging usahay, masayop ta sa nahimo na itong desisyon. Choice. Magmahal man ko, apan uhay na ang tanan. Dili na may mga numpalik pa ang tanan tali ka na. Dini na lang ko to. More power sa RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Liza nga tagalaray inayawan Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo awit nga naguluhan kung pwede na, kung pwede pa. kung pwede na kung pwede pa
Ang mga kaagay gibahatan ni Dua sa radyo, ni Miss Miraluna tumula kagapos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamusap mga higala, mga suking paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain kaagay sa kinabuhi na naglibot sa usakawit. I-address lang nining palumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran may kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran na dili mo mapasan na ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka daw duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinuwat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayang adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawag ko ninyo sa pangalan nga Lino. Hingkod ang pangidaron. Minyo, taga Canlaon City. Punto personal o bahin sa gugma kining akong suliran. Bahin kini sa nahitabo og sa sitwasyon namo karon sa akong ex-girlfriend. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pa sa akong ex. Ingon ini ang mga panghitabo. Be, may pangutana unta ko nimo. Unsa na be? Kuan ba? Kanang Unsa ba nang gusto nimo isulti? Murag galisod ka man sa pagsulti nako. mananggid lagi unta ko nimo. Nga unsa man? Moato unta ko Manila. Ha? Manila? Uy, kalayo ato be. Kuan mo gud be? May opportunity man gud nga trabaho dito be. Ug ako ning i-grab. Kay para naman sa di sa tong future. Pero may trabaho naman ka din sa ato be. Dakog offer ang sweldo sa Manila be. Sayang kaayo kung di na ko dawaton. Be. Sugot na lang gud be. Oo niya, magunsa man ko din sa ato. Magtagan na lang gud be. May mga cellphone na bitaw ta. Lisura na be, oy. Sayod ka ba ya kung unsa ti ka kamahal? Labaw na ko be. Mahal kaayo ti ka. Mao man gani nga mulangyaw ko para natong duha. Oo niya, kanusa ka ba mo balik? Ikaw ba? Mapagani ko kagikan. Mangutana na ka kung kanus ako mobalik. May nang nakaisaad ako aron may panilingon ko kung dili ka katuman. Sa Mayo be. Muuli ko sa pista din sa ato. Basta ba ya ha? Muuli ka sa Mayo pohon? Yes be. Tumanon ko gyud ning gisaad ko nimo. Oy, Lilo. Usam ka niya, sige magpakli ang kalendaryo. Kaya sa mo Mayo pa, oy. Unsa? Ano saan magkusi Juan nga mapauloy siya og Mayo? Ay, sus, kalayo pa to. O tamahibaw sa sunod nga may mga panghitabo. Mau, ayok seryoso nga pagpaabot mo, Juan.
Unsa? Unsa ka na pagkasultiha pa? Uyab pa lang mo. O simple pa kang magkakitaglain, ingon man si Juan. No, di na mahitabo pa. Nagsinaaray, Miss Juan, nga kami na gyud. Ug mubalik siya aron pagtuman sa iyang saad ug magpakasalami. Bahala ka. Basta kitabaganti ka. Ayaw pa sa braing imong paglaom nga mahimong kamugin si Juan. Pa. Ay, hapit namang Mayo. Wa may hisgo si Joan nga mapauli. Akong kitiksan, wagid mo reply. Siya na kanina nawag. Hello, be. Kumusta? Kano sa man ang imong pagpauli aron masugat ka? Kuan, be. Kanang... Unsa man, be? Dili ko minayon sa pag-uli, be. Unsa? Pero nga naman, be. Di ba, nisaad ka man? Paminawa una ko. Oh. Iyon, ani, manggod ni. Gamay pa ang ako natigong panan na tunduha. Kigipangayuan ko nilang mama o papa. Ug nagpadawon pa ang motor ang akong manghod. Mausap taon na ako, be, ha? Oo niya, mag-unsa naman taan ni, be. Basta kay paabutan lang ko, be. Mubalik ra lagi ko diha. Hangtod ka no sa ako magpaabot, ha, be? Hangtod ka no sa... Nang luod ko sa akong uyab, kay wa man kani tuman na ni ang gisaad nako nga mapauli siya ni anang buwan sa Mayo. Nawad-an ko kadasig og paglaom. Labi na kay nanduod sa siya nga wa ko makasabot sa iyang pumong nga dili lang una siya mapauli. Hangtod nga di buwan na lang, wa gid siya mapauli. Mao sa akong kadismaya, nangita ko og makatambal sa akong kasakit. Nagminyo og lain, apan ang akong hunahuna ato ang gihapon kang Juan sa Manila. Unya, ay, kumusta naman kakaroon si Juan sa Manila? Buwan ba siya mo kontak na ako? Hello, babe. Hello, baby. Oh, nga na nagtinugtog man ta? May nakasamok ba sa imong hunahuna? Wa man, baby. Tara sa sulod sa bahay. Tunog na din sa gawas. Sige, baby. Sunod lang ko. Sige ha, mapaabot ka mo. Di ko matuog kung di ka masaka. Lagi, baby. Sige. Sunod ba dayon ha? Nga ano man eh. Bisag minyo ako kang ami. Si Juan man gihapon ang magsamok-samok sa akong hunahuna. Be. Asa naman ka? Nga wa ka man mutuman sa imong saad. Ano man? Aton ko, be. Mo trabaho na ko. Sige. Di ba baby mong itawag na ako? Ang atong tawagan eh? Babe, gutong akong nalitok. Babe, matingali. Musa? Basig ako'y nasayop sa akong pandungog. Kay layo mo sagot ko nimo. Sige. Ambing ka sa trabaho, ha? Oo. Bye. Sige, bye. Buang oy. Sipiat ko litok na. May gani kay dool-dool ang baby. Nakapakatarungan pag ko. Si Juan magod ang ani permis akong nauna. Saon ko nini nga malimtan ako siya. Aron matakli ko na ang gugma ko niya ngadto sa akong asawa. Oo, saon man. May nakita mo kuno na akong babae. Dili masab kuno si Ami. Kinsa magha? Surprise! Juan! I miss you, be. I miss you very much. Hey! Noon sa man ka? Pura mga og kandilang na ugbok diha. Wa man lang gani ka mo bawas og gakos na ako. Wa ka ba malipay nga ni ako? Aron sa pagtuman sa atong plano nga magpakasal na ta? Kuan be. Juan. Kanang... Nga naman ka? Paminaw. Ingon ni ang nahitabo. Unsa? Mao
nga magbuwag na lang ta, Joan. Kay minyo na ko. No! Dili ko musugot nga magbuwag tabi. Please! Ayaw ko sa mong tinawgan na ako. Ayaw ko tawagan sa akong pangalan, be. Ako lang ihapon ang imong, be. Pero minyo na ko, Joan. Bahala na. Basta kay kita ng gihapon. Unsa? Andam ko mo sabot, be. Tungod kay ako ning sa. Bahala na og tawgon kong kabit o kirid, ha. Basta di lang ta magbuwag. Oh, be. Wa mo sugot ang una na kong uyab nga magbuwag mi. Bahala na kuno kung minyo na ko. Basta kay padayon na kuno gihapon ang among relasyon. Nisugot na lang ko tungod kay ang tinuod, laban sa kayo na ko siya. Ang akong mga pangutana mao kaning mosunod. Unang pangutana, mahal paghihapon namo ang usag-usa sa una na kong uyab. Ipadayon ko po gihapon ang pagpakiglambigit ko niya nga minyo naman ko. Ikaduhang pangutana, love man gud na ko siya hangtod karon. Unsa may angay kong buhaton aron nga mawa ang akong love niya. Sakit man gud na naon kung buhaton ako ang paghikalimot niya. Ikatlong pangutana, unsa say akong buhaton aron nga maka-move on sab siya nako. Kay maluim sab ko niya, kay nahibaw sab ko kung unsa ko niya kamahal. Ikaupat ug katapusan, nahibaw na ra ba ang iyang mama nga nagsige paghihapon mi ug nasuko na kinig maayo. Ang akong kikadlokan kung ang sunod nga mahibaw mao ang akong asawa. Unsa may akong buhaton? Alihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lino. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana problema na may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral o problema sa mga ginadiling drugas. ay namo paglangan ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta niya to mga sukintig paminaw? Ko lang i-greet si Ferly May Kawasan. Gikan sa Sumilaw, partner. Hello ninyo. Yes, this is true to Richel Abi Sayaw sa Kang Ukban, Uslob, Cebu. Bago lang ako na nakaila siya, no? Ito ang letter sender. Atong letter sender si Lino, 35 years old, taga Canlaon City. Nang Canlaon City mo ng volcano pa na, no? Atong magian og magsakay tag eroplano paingon sa Bacolod, no? So punto personal ni siya kay sobra ka in love si Lino sa iyahang uyab nga si Joan na panilarga man si Joan sa Manila. Ni saad nga mo uli og Mayo, pag-abot sa Mayo, wa mo pa uli. Sa kahiubos ni Lino nagminyo og lain. After 2 months nga gikasal, ning balik si Joan. Gawa na hibang na minyo na siya sa iya kining gibuwagan apan wala mo sugot si Joan na kay ipadayon lang kuno gihapon nila ilang relasyon oy bisan og minyo na siya. So you should not get into a relationship knowing that you still have feelings for your ex. Mauna. So una niyang pangutana. Mahal pa kuno gihapon. Mahal pa kuno gihapon usa-usa sa ila sa usa na kong uyab. Padayon pa ba gihapon ang pagpakiglambigit ko niya nga naminyo naman ko. Suma ni mo, di naman gini nato angay tubagon. Oy naminyo naman ka na naman kay asawa. Unsaon man na nimong ni commit naman kag ever after till death do us part in sickness and in health. Sa laing babay. Ano wa man sa ka nakahuwat? So dili pwede. Dili gyud kuno pwede ingon si attorney, no? Pakantahan na lang ka sa sunod programa anang handumanan og 25 minutes too late. So kay kadto ko tana. Love man gud nako siya hangtod karon. Agoy, no? Bisag minyo na ka. Unsa man gyud angay na kong buhaton aron nga mawala ang akong love niya. Sakit man gud naon kung buhaton nako ang pagpakalimot niya. Akong pangutana, maluoy po kasi imuhang asawa. No? Nga mauna. So magklaro ka, decide ug asa ka, no? Kanang imuhang kanang asawa or ang kanang imuhang ex
ultimate love yun nga kanang imong ex kay para makibaw kag unsa imong sunod buhaton. Kay kung adto jud kang Joan, buwagi og tarong ang imuhang asawa pagpaanal. Dili nga mangabit ka kay di man na sakto. Unfair na, illegal pag yun na, immoral pag yun na. Yung sawa man na nato, di man na maog yun. Gawas ng kalibutan, og Islam siya, partner. Ha? Og Islam Murag siya. Katoliko ni. Kaya problema man siya. Dili mo suwat na to partner og Islam siya. No? Sige, katulong pangunta na. Unsa man say akong buhaton, aron nga maka-move on sa siya nako. Kay maluoy man sab ko niya, kay nahibaw sab ko kung unsa ko niya kamahal. No. Sila, no? Saon man na. Kadi man gyud na pwede. Bisag unsaon niya, bisag unsa nimo pag unsa imong buhaton, sayop man gyud na. Kay kibaw man ka nga committed ka sa lain nga babay. Mula tong mo decide gyud, pero ako pwede malimta na lang bud nimo Joan, kana na lang imong asawa, kana na lang yun kay mo naman na imong gi enteran. Okay. So ikaw pa to katapusan nga pangutana. Mahibaw naraba ang iyang mama nga nagsigi pag gihapon mi o nasuko kinig maayo ang akong gikahadlukan kung ang sunod nga mahitabo mao na ang akong asawa. Unsay akong buhaton ato ni Elaine? Hala ka! Unsaon maninimong nga dili man gyud lagi na sakto. Mahadlo kas imuhang asawa masakpan ka kabaw kang ano kay sayop man na. Yan number 2. Inosente imong asawa waysa. Nakigminyo siya nimo kay nagtuo siya nga gimahal nimo siya. Ya dito naa kay mahal nga line bikin sa may dautan ana. Di ba bati ka ayo paminawon ba nga. Unsaon taman basin pud nga na infatuated lang ka kana nga nakigminyo kaniya desidido pud gyud ka nga siya so baro gina. Yes. Nga dapat si Joan dili ka maminaw anak kay sama pud niya nga nung pud siya ni pauli sa saad niya. Di ba? So ayaw pasakiti ang imuhang asawa pero maabot gyud sa panahon nga ikaw di na gyud pud malipayon kay ate imog yung na-realize nga si Joan gyud no ang imuhag yung ultimate nga gihigugma, then be fair pud sa imuhang asawa. Ayaw sad siya itanggong yan niguro na lang pug kag imo kay bati man kaayo na. Okay, mga sugintig paminaw mo na di ta magdali-dali og asawa, di ta magdali-dali og minyo, di ta magdali-dali pada sa atong mga emosyon. Di ba? Yes. Okay, mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kini si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak, Araman. Daghang salamat. Og mayong adlaw.